po ko i-share karong kagabhion karon mga igsuon. Ug ako i-share na verse karon mga igsuon kay Mateo 6:33 ang nagaingon dira. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. So, pasabot na mga igsuon kay unahan na to ang Ginoo labaw sa tanang butang, ug siya na'y bahala sa tanan. Usahay mo bati tag kalisdanan, kay ato ra ni tinuyuan. Kay gipauwahi man ato ang Ginoo, ato gisiguro atong kaugalingon plano. Mong dili mayo ang resulta sa atong desisyon. Kay kita-kita na may nagplano, gipauwahi man ato ang Ginoo. Kung gusto ta na mahayag na kaumaon, unahon na tong Ginoo. So bisan unsa ka kabisi diha, tagay higayon ang Ginoo. Unaha jud sa kay siya'y tag-iya sa imong ugma. Sa panahong ting simba, musimba ta. Sa panahon sa permitting, mutambong ta. Bisan unsa nabuluhaton sa Ginoo, moapil ta. Kay kung ato na buhaton, ang Ginoo na'y bahala sa atong giginahanglan. Mauna kung gusto ta na makapot ng pangandoy, unahon na to ang Ginoo. Ug siya na'y bahala sa atong pangandoy. Atong mga tinguha musunod ra. Si Lord na'y bahala. Basta unahon mo siya. Ug moora to. Apo amping abante. To God be all the glory. God bless.